Mahubog ba ang mga kwaknit kon bats? Miss Annelie, mahubog ba pod ang mga bats? Oh yes, of course, ma'am. Kahilabi na ni mga fruit eating bats. Mahubog sila po kasi 'di ba ma'am, mainom sila coconut wine. Tuba. Isa na sila na sa nagalik ana. Then mga sa mga fermented fruits. Akong gipangutana, unsaon pagkahubog sa mga kwaknit? Mailhan nimo na ma'am kay naana sila behavior nga dili sila direkta nga mobalik sa sulod or mugawas na sila kanang mga naay hangover. Pag not feeling well ang bats, kung not feeling well na sila, naara na sila sa gawas, ma'am, inana ang batasan. Dili, di ba nocturnal sila, so dapat balik sila sa mga dark places. Pero kung hubog na sila, medyo ma-disorient sila, na sila sa gawas. Kung imuha na, kung naadjud mo ana, no, makakita dyan mo hubog nga bats, mura dyan na sila tao, medyo baho ang ilahang baog, oo, mga overripe fruits or tuba, then naapoy ka na kung mulupad pud sila kay medyo sigsag, oo, ano ma. So usahay pud sila ang commonly target sa mga predators kay kay naman sila sa gawas. Di kuan kay accessible kaayo din kana laging dili lagi kaayo makalihok-lihok kay hubog. Natubaga ako mga pangutana sa dayang akong gibisita ang bat cave kun kuweba sa mga kwaknit didto sa Monfort Bat Sanctuary sa Barangay Tambo, Island Garden City of Samal niadtong milabayng adlaw. Sa usa ka semana, dunay mga 5 ka mga kwaknit ang mopauli nga hubog sa Bat Sanctuary. Base sa mga eksperto nga pirming mag-monitor sa Bat Cave, niadtong tuig 2016, mukabat na sa 2.5 million ang populasyon sa mga kwaknit sulod sa Monfort Farm ug nadugangan kinog 10% niadtong milabayng 2 ka tuig kay sarado ang ilang lugar tungod sa pandemya. Adunay 150 ka klase sa mga kwaknit kon bats ug ang anaa sulod sa Samal gitawag nga mga fruit bat nga dunay kagamyon nga 2 ka pulgada. Ang kwaknit mabuhi sulod sa 30 ka tuig. Dugay nang nagtrabaho si Mama Annelie sa Bat Sanctuary. Akong gipangutana, unsay timailhan sa kwaknit nga lalaki? Naa sila yung mga testicles, ma'am, between their legs, mga itlog nila, mga eggs na sila na, ma'am, scrotum. Dere, mas daghan ang lalaki nga population dere kaysa babae. So, daghan kaayo makita nga balls. Ug unsay ang himuon kung mobisita ka sa Bat Cave? Ang tinuod jud, ang majority sa ilang species is very friendly, no? Tapos useful kaayo sila kay mura silang mga butterflies, bees and birds nato. Ga-pollinate sila sama sa butterflies. However, nighttime nila ginahimo. Mao nang dili kay nato sila ma-appreciate kay at that time manggo, di ba, kids, tulog ta. So without knowing na while we are soundly sleeping at night pala, no, they're working for us for continuous cycle sa atong ecosystem. Ang bats kun kwaknit dakong tabang sa mga mag-uuma sa pagkontrola sa mga dangan, sa pagbinayluay sa mga kolor sa mga tanom ug pagkatag sa mga maayong liso nga posibleng gikanan sa mga maayong prutas o mga lagotmon. Sa usa ka research nga gihimo didto sa Estados Unidos, migawas nga ang mga kwaknit makaluwas sa kapin 1 ka bilyon ka mga tanom matag tuig. Sa sulod sa 2 ka tuig nga pagsira sa Bat Cave, nanaghan ba ang mga kwaknit? Siya advantage po o disadvantage. Ang advantage nila since nakapahulay jud ang nature no sa mga tao nga moari dinhi, then nanaghan no ang mga fruit sa ubang places, so daghang sila nakaon nga wala kay disturb nga human. However, na siya disadvantage sama sa amo diri ang conservation area since wag nag-stop ang operation, walay tawo, walay staff diri. So nagpatuyang ang mga predators sila ang crows sa pagkaon no sa bats nato dinhi. So ang nahitabo medyo na-traumatize ang mga bats nga naanad sa una sa outer portion sa cave. So ang nahitabo karon naamoy makit-an dito ma-compare ninyo sa previous na mga years nga puno siya dati tapos pero karon na ay part nga kanang bakante. It's because wala man sila nawala. Nanulod lang sila majority kay nahadlok atong mga predators kani adto ni atras. Unsa ba ang angay hinumduman sa imong pagbisita sa Bat Cave? Sama sa of course no bawal ang magdala or manigarilyo no, number 1, then number 2 observe silence lang jud para dili nato sila ma-disturb og kanang ikatulo syempre
i-CPR sila ba, i-respect sila, i-conserve, protect, and respect nato sila po. Wala mo'y dapat angay nga ikahadlok sa mga bats. Daghan kaayog benefits ang bats sa atong ecosystem. Kung moari mo dire, tudloan mo na mo facts about bats o mga benefits nila sa ato ang ecosystem. Nga dili di sila angay nga kahadlukan. Kay actually, ang mga species sa bats natin, mga species nga very friendly, no? Sama sa atong species dire, fruit-eating bats. So, very harmless, very shy type sila nga species and friendly. No? Sila man ang mupalayo kung never silang nang attack or nang hurt og tao, ma'am, so far. No? As far as wala na to sila ginahilabtan, dili na sila manghilabot sa atoa, ma'am. Apan samtang akong gi-interview si Annelie, among nakita ang usa ka hinungdan sa kalit nga kamatayon sa mga kwaknit. Nag-aginod sulod sa kuweba ang usa ka dakong halo, usa sa mga hayop nga mokaon ug mopatay sa mga kwaknit. Karon kay nasayod ka na nga mahubog sabdi ay ang mga kwaknit. Gusto ka bang makakita og hubog nga kwaknit? Kung gusto ka makakita og kwaknit sa kagabhion, palunga ang imong suga kay dili sila gusto og hayag. Ug duula ang punuan sa lubi nga giabis kay naay tuba didto. Ug duula ang mga hinud nga prutas kay basin maabdan nimo sila nga nag-inom kay kalag-kalag pa. Edith Kaduayan, News 10 Philippines. Stay safe!